Maayong hapon guys, mag-andam na ta karon para sa atong panhapon. Ang lutoon nako ay isda. Kaning isa ka isda gihatag ni Lilin ay pidlayan nga isda. So ako ni siyang piritohon, tapos naapod talong. Iprito ko lang din ito ang talong para masarap ang ating kainan. Si Sherwin, wala diri si Sherwin kay namasahero. Sukad sa pagkawala sa akong ads, siya na ang nag-atiman sa among pagkaon. Siya na ang nagpalit para sa among pagkaon, sa tubig, provide sa tubig, sa load, siya na tanan. Sukad sa pagkawala sa akong ads. Kada kadlaw na siya mo parada dito sa paradahan sa motor, kay to araman dito ang ali. Unya, ang kita niya igo-igo ra pod sa among pang inadlaw-adlaw. Kay dili man gyud ingon awat sa una nga daghan kay pasayro kay karon naa na may mga tri-cab no. So insakto ra ang ihang kita, igo-igo ra pud sa amoa. Si Papa pod gisugdan na ni Papa pag panday ang balay dito sa bukid sa among kusina. Tapos nagkuha si Papa sa iyang isa ka helper, iyang gisuhulan. Gahapon dito pod mi gahapon sa bukid kay ang kilid ni Sherwin among gipatan-aw sa manambalay kay pila na kaadlaw kanunay daw init kaayo nya. Pagtanaw nako sa kilid kay wala man ingon nga napaso, mao to nag-ingon ko nga magpangas mi kay para ipatanaw sa manambalay. So nahilabtan siya sa dili ingon nato diha gitagpi daw. Ato na ning hawason kay magluto na ta sa atong sudan. Unahon ako ni ang talong pagprito ay hani ang isda. Ainit na ang mantika, ato na ni siyang ibutang. Ay! Luto na, ato na ni siyang hawason, ato sa ni siyang ipakilid para matulog gamay ang mantika. Wow, sarap naman ang ulam namin. Eto, okay na rin ito. So, atong ipakilid gamay. Last na ni siya na luto. Ang sunod na to lutoon, isda na pod. Wow, sarap. Mag-una na lang tagpanhapon. Kay basin unya pa to siya mag-uli.
Usahay, gabi na po na siya makauli. Maunang, dili na ta maghuwat niya. Kaya pasig, unya pa to siya sa gabi mo uli. Gawa tayo ng sausawan, guys. Kaunta ninyo guys, hapunan tayo, wala pa si Sherwin, mag-una na lang tag-count kay basin unya pa to siya, basin na apay pa sayro, iyang gitilok-tilok, so kaon na tag-una, sa masarap na ulam, eto, talong, pritong talong at saka pritong isda, kain tayo guys. Tapos, meron tayong sausawan, ang ginawa kong sausawan ay limonsito lang. Dami. Magdaghan dito ako makaon karon. Kaunta. Kaunta. Gahapon gikan sa bukid. Dito may nagkatulog ilalilin nya. Pagkakadlawon si Sherwin, naglakaw na siya sayo. Kay ang ali man gud diha kung kuan, maulhay na ka. Wala kay pasayro. Mao nang pagmata na ako kaganina, buntag, wala na si Sherwin. Ganina pa dito sa merkado, nipalit man si Lilin sa isda. Dungan man mi pagtugbong, iya kong gihatagan og isa ka buok isda. Nya kay dako man kay pidlayan, matong akong giprito. So, diara lami atong kaunan karon. Nga. Wapa ko kapanghimasa, kagikan pa ko ilalilin. Kaunta ninyo tanan, guys. Nana Sherwin? Mama. Kadala Sherwin sa chorizo. Dakan yung pasayro? Mingaw. Agoy, mingaw di ay. Ay na, panyapon na. Sige na.
Nakadala Sherwin sa chorizo. Chorizo. Di ni madaot, ugma? Ha? Ugma nilutuon, di madaot ni? Ibitay na lang ni siya. Ay na, kaon ka? Ali na. Ay, babe. Aman, aman. Sige, kayo mo lang. Ha? Sige, kayo. Magsiga? Yan, bukit. Ha? Yan ang bukit. Kata na. Account pa ako. Isa ra kasal mo ng akong gilong ag. Ano ka isda ma? Ha? Ano ka isda? Gihatag na ni Lilin gay na. Iko na kay. Dira bang ko. Ba na. Kaunta ninyo nakauli na Sherwin. Kaunta guys, tanan. Pero pa ta so. Cinta. Ha? Cinta. Kay sinta na. Ano narinig niya ang cinta? Ha? Cinta. Mag-una sa Bahal di pa sa Dami naman. Hmm? Isa ko bihe. Umalay ka naglungag. Wala. Wa ka nagkaon gani na? Ang kaan mo ko? Apit man ka nagkaon? Dami. Bahaw? Bakit na? Ang isda dili gani na. Aghapon. Bakit mo? Nadaot? Lalo ka daw. Nadaot yang prito. Prito magudto dito pa man to isa ka kuan gapon pa man to. Naputok. Tao. Saan ta guys tanan? Ano mama? Ito ya. Ano mama? Kaon ta niyo tanan guys. Kaan ka ng karanggal? Kusga. Kaan ka ng karanggal? Hapon. Ngapon ka? Kaya ba? Ah, putok na. Ano tubig nga na? Pwede mga bata yung mahaway ganda dahil. Ha? Yung Birthday ni? sabi ni Ita, sa akin ikadlaw lagi. For session nang to agad. Teka nun na to. Bahaw. Gusto ko. Hmm. Ano mo na? Ha? Ito ko na Asa? Ito. Ito yung makalat? Ito ko na dito. Ano ba? Hindi pa may magkikadan eh. Lahat na. Di ba madaot? Ha? Di ba madaot? Ibitay lang.
Hindi ako. Tulog mo. Wala ko na niyo to kaganiha. Kaya dito ilalili, nagluto mi sa saging. Nya kay, pagpaniod to kay mura pa man kog busog. Mato nga, wala na ako nagkaon. Ano yung tatlo na? Muman? Ha? Muman? Nag-try cab ko. Tuwan mo man sa kuan? Upol. Ano ito? Ha? Ano ito? Namatay la uyuan ni kuan. Ano? Dodoy. Ang lili nila. Ha? Ha? Mangay na ko suka. Adapit. Kuan naman ako, daot man siguro na. Na naman siguro na ikuan. Ulod. Ha? Tanong sige. Tapos na akong kumain, Sherwin, hindi pa tapos kumain. Manghimasa pa ko kay na pawis na pawis. Pawis na pawis si Oka. Thank you so much guys. I love you all. Bye-bye.